Gireklamo sa mga tao ang nagpundong tubig sa atubangan ug sa luyong bahin sa merkado sa barangay Tipadilla ning Dakbayan sa Subo. Gisugda na hinuon kini sa pag-aksyon sa LGU. Tungsayra ng detalye sa report ni Alan Domingo. Bisan sa kainat sa panahon, apan nagbanaw gihapon ng tubig daplin sa karsada at tubangang bahin sa public market sa barangay Tipadilla. Itom, lanog og nangalis muna ang kabaho nga hinungaw sa nagpundong tubig gikan sa kabalayan sa dapit nga wa na makalusot sanglit na bara naman ang drainage. Apektado ang mga nanginabuhi sa merkado tungod kay mahanggab Manila ang kabaho sa tubig. Gawas pa muli kay usab ang mga hindi kan nga customer ug dili na hinuon mamalit. Mao gid kay siya gyud kay murag ang tubig yun na siya nga natigom bitaw dito sa kuan. Dito sa ilaw mo niya diri ni gawas tungod kay wa na gyud siguro siya kagian diri o kalutsan diri sa yan drainage mo na ni gawas diri sa ibabaw ni agi. Gisugda na sa pagtrabaho ang mga nabara nga lapok ug basura sa drainage diin ang mga sakop sa DEPW ang naghabwa sa nakabarang mga basura. Gani na ipo na ang mga sinakong lapok ug basura nga mga hinabwa sa kanal. Ang instruction sa mayor ipaadto ni pa-diklag gid ayon. So naay nagsaksyon nga to, naay nagdiklag sa atong mga canals. Samtang wala pa yun mauga sa hingpit ang nagpundong tubig sa luyong bahin sa merkado, labi na diha sa may sitio Bukog. Nibabaw man apan nangitom na ang tubig tungod sa kadugay na niini. Ang naasoing problema dugay na ato sa nang labay pang mga administrasyon ug hangtod karon mao gihapon. Hopefully nga matagad na unta ni. Long term Na. Tagaan na niling pagtagad, hopefully. Gikapoy na. Pag-interview pa ni mo nako, layat pa ko diri kay taas ka ang tubig. Karon amo na lang gisiminto nga makaagim eh. Doon natay 4 million nga gialat ana sa 4 million sa Tipadilla market kanang sa likod kanang kanal diha nga grabe ang stagnant porti ng dugaya itom na kay ang tubig. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.